Anya laki din! Girlay! Girlay! Apay manen ayan nanang, bigbigat apong manukkaw kayo di taruar. At danto manen maibagadag iti kaaruba. Asinaw, tinang parot da ito'y kay mulmulak amarungkay. Ne, apay ngay apabasulan nak. Kas makita yung dinalapos dalatan. Asino nga raw tinang dalapaws. Kat ni tatang narabyan nabarbartak nagawit idirabi Anya lakit din. Awan lang arudan ti may tultulong na. Perdian na pa'y ti mulak amarunggay. Kakasing agong ungar. Ay, Tomas! Tomas! Ay, apa manen da ito nga agmalmalam. Mapanak man langan makikaaroba. Tomas! Bumangong ka man dit, ha? Tomas! Kalaban! Nanay! Ako'y adumanog ka man tan! Nanay! Kumugtar pa'y isalbag alak na kayan. Kalaban. Nakakita man. Ay aguray ka man, tamapanak mga la iti pangrein ko kanwana. Kalaban. Dayto'y katirigat na. No kanayon amabartak dayto ataw. Dayto'y atidog akayaw. Pangrein ko kanwana. Hay, Tomas! Na, kasta unay ilik na lumasukit ikili-kili. Ay, na! Ay, buti manda pa na. Na, ingkarkaro na din tinagala. Saan amareng pastulan? Kaya nakiidi ang makudkudkudan tidapan na akarangrang yan. Sigurado ang makariingkan itiin nakalaan. Imposible asan kapay lang ang makariing dito'y nagkilnogan kinaw. Ay, nagtudaw. Anya na gito'y ulo titoy-toyo diti ulok. Nakariingkan laka. Bah! Ay, apa yung sinabuagan na kiti nagkilnugan? Kahit di kagayang makaring, itay pa'y ariringan ka. Ay, apa yung aringan na ngamay? Wan, tadi nalapos mo jay imulak amarunggay ijay ruwar. Agbulbulungan dinalapos mo kiday. Ay, awan dinaldalapos ka. Asino nga'y kumatimang dalapos no san asika? Malagi ko dandani may padugmamak mo idirabay. At nakasagudan ti saka. Gapo iti kinabartek mau. Di mon amaw ti mapaspasamak iti lubong mau. Amaw no apay anagmulak iti marunggay, Sida na. Amumut gayam, tasi kaalaklakayan nga awan manak nakam na. Di ka pa'y makamulamot iti oray may salang amarunggay. Taday talagin inom ti amom nga ramitan. Dituyak man pa'y balayo nga agistambay. Oh, apay? Ay, agap apa man ang dananang kung tatang. Kanayon dan samit nga agapa. Ni tatang man ngamin. Kanayon mo't ngamin ang mabartak. Kat amamot ni inang ko. Nakangiw-ngiwat. Kas lamang mangag ko ti panagsinsin nung batdado, ha? Ay na, nakababay na talaga. Mangmangag dagiti kaaruba. Mangag ni Gerald mo. Ha? Ay wanan niya. Adda ka dita boarding house na? Kat adda, madamdama pa'y ti klase na. Alas 10. Padaanak man kitdi. Kitaak man noon niya ti kawas na itaama pan ag-eskwela. Ay, kat na kayo uniform, Danda ni alas 10. Rumwaran ni Gerald dita boarding house na. Talaga a-crush mo ni Gerald, Ha? Ne, apay ngay. Nimot na naing ka Jerry Moore ije boarding house ni Gerald. Uy, di mo tantanawan. Taapay. Di mo amo ayaan na pigsa ti an-anong day ta abakot. Amok anapigsa. Angam an-anong anak nga ta. Uray tan-awak laeng. Wun kayat mo ti agkalimduusan. Agkalingatan ka, agsakit ti tiyan mo. Kat irikap mo nga rodan aday tatawa yo. Tapno saan na ta makita. Ay sus, narigat ti maan-anungan. Iso ano masabat mo ni nanaing ka.
Kastoy ti kanayon mo nga ibaga di tabagim. Puweraan anong kunam. Imulak mananday to natumba marungkay. Sayang mag, sapay at daramot nan. Aha. Agmulmula ka gaya, may timarunggay. Ay, sus, ni bakit inga? Ay, puweraan anong. Ay, wan manang inga. Imbagla pagalaan iti sidang. Hay, ado timarunggay, iji balay may. Umay kayo lat tamangalan o kayat yaw. Ay, wantaw manang inga. Ay, sus, di pala pumanaw. Ay, medyo agulaw ako na. Sige, labsan ka pa'y dito'y ha. Ay, wan manang. Ay, sus, puweraan anong. Puweraan anong. Agawid akong tay nakagluto. Agungot manan ni inang ko, no jak makaluto iti pangaldawan may. Di mon mauray ni Gerald arumwar dita boarding house da. Amangan no awan mat ti klase da ita. Sige nga rod, ngamne. Agsubli ka inton malima, tagistoryata manan. Wana? Mangalakan to man iti kornik, ta isukata. Wan sige, inakon. Alwada ma, amangan numasabat mo ni na ingaan na laing amangan anong. Di nakman butbut ngan. Ala, inakon. Mayat ko matial daw ko ita no nakitak ni Gerald. Kayat mo ang makita ni Gerald. Ha? Ay, nanaingga? Rumwaran ni Gerald dita boarding house da. Agkita kayaon. Kasanam anaamon ti pampanunutak nanaingga. Hello, Miss Beautiful. Siyak ka di ti dakdakamatom Miss Beautiful. Alangan, ni nanaing ka. Kumusta ka ngay? Sige, agtungtong kayaon. Nakapimpintas ka magayam. Itala nakita nga dagahan na pintas iti da ito'y alugar. Ken karubak pa'y. Kasta? Thank you Inan-anungan nga ta ni nanaingga ni Gerald? Mabalin to may agpasyar di balay, ho? Wala, mabalin na ta. Thank you, nanaingga. Ayawan manan ni tatang mo. Pimanaw manan anapan nakinaw. Rabin to manan into nagaway. Naragsak ka. Agdayday yung kapay. Apay, nagkapwam. Ijay balay ijay gayam ko nanang. Itaka lang agaway. Kat, umayak agluto Nangagmaw, jay kunak. Umaynak ka no pasyaran ni Gerald dito'y balay. Sino Gerald? Jay nga'y border dita bangir a balay. Jay natayag anagwapaw. Wala nang, jay kasla artista. Kaya't nakaday chay. Kano nakangingisit ka. Kulot pa'y day tabuog mo. Sagpaminsan mula sa gaysayan. Umaynak ka no nga rod pasyaran nanang. Anya nga'y tinaknakan day ja Gerald. To may nakapasyaran. Inan-anungan saan ni nanaingga. Jak tupay kaya't amasabat day tabakit inga. Tanapig sa tiyan anong na. Kasano nga ta? No ni tatang tiyan anungan na. Agbalbaliw nga ta ni tatang. Sa aking pag-iisa masabat ko mo ti may sabakat. Ay, ni Inga. Ay, bakbagatan. Nagpigsat yan anong na dahil sa bakbagatan. Mayat day takantam Ay, no kaya't mo di ituloy ko pa. Imbes ko maamapan ka ijay bangkag. Dahil talag barbartag, tiar aramidam. Ay, agungatan Nanay nga bakbagatan na napigsat yan nung na.
Ay, puweranong. Sa Ay, sakit kayo iti ulo dagiti asawa yaw. Da kayo, Amang Marta. Nasaya at nasimang pagkat. Nabartik ka man. Maditi, marikring na. Bakit? Wen ata nabartik ka. Apay nga'y tagkalkaling atan kamot iti kastaunay. Mawala. Agidak man. Ay sos! Ay, gerlay! Umay ka man ditaw! Gerlay! Ag-make apak, umay nakpasyaran ni Gerald. Mataya ko bakit? Nasakit ti tiyan ko kung maulawa. Aglamin ka? Mataya ka rin. Gerlay, umay ka na! Mga nakay tinapos ko nga ulangs! Matayon ni Tatang Mau! Anya amatay! Kita manay, agsakitan ni Tatang Mau. Sige, ulsam, darasam. Amang ano inan-anungan ni Nana Inga. Ingka nga ron mga iti bulong ti marunggay. Ay, pangalaak nga ikot kay mulmula yung mat marunggay di taruar. Awan pa'y tibulong na. Ay kating kagbiro ka. Ala, wan inak mo nagbirok di takaro ba? Ay, lakaay, si bibiyag ka kadi pa ay. Lakaay. Ay, maulawa. Nasabat mo ka day ni Manang Inga di tadalan. Kinanta akpay ay. Ay, saus. Iso inan-anungan na kan. Nagkuna nga main akan taam. Jak mo pakagaw at itibulong ti marunggay. Nagngato man. Gawato ko para gid ka, Miss Beautiful. Ay, anda ni Prince Charming ko. Ado ka diti ka sa pulam abulong ti marunggay? Wan, ado. Igawatan ka ang sungbatan nakton Ha? Sungbatan ka adagos? Mabalin nga agpakiputak pa imat pasig! Maulawa bakit? Ay, una yan. Nagbayagan ay di bulong ti marunggay. Napanan na ngayon di nangala iti marunggay. Ada kami, nanang. Ato iti bulong ti marunggay nanang. Nanang. Ay, agmanugang kayon kinitatang. Mataya ko na. Agasan da ko na. Ay, gayam. Sigay, iyawat mo kanyak dagita bulong ti marunggay. O, atoy. Sigay, tay sapli-saplit ko iti bagbagi ni Tatang mo Amang Marta. Anay, anay mat. Anay ko. Nagsakit mo. Saan mo unay mo ta? Tapno maagasan jay an-anong mau. Anay ko, batero pa ka, anay. Tapno maagasan ka. Ipaturay ta maragrag amin abulong di tabagbagay. Tapno maagasan ka. Anay ko! Ay. Gerlay. Apay, nanang. Itay kapay ngagtantan-aw di tatawa. Asino ay at titantan-awam? Awan. Ni Gerald? Kat, kitkitaan nakmat ngamin, di kita akmat. Ay saus, ingka kawalisan dagiti naragrag abunong ti marunggay ijay nagidaan ni Tatang Mau. Ha? Naimbaganan ni Tatang? Nakaturog pa'y. Si Putam, tainton makareeng. Mapanmanen makinom kadagiti pada ng artag. Kat, malapdak nga raw. Ndala, ingkawalisan tamapanak gumatang iti sidaan tayo di tatalipapa. Tumakder ka ditaan, awanan ni Gerald. Told you so, oh I told you so. Nagadua talaga tinaragrag abulong dagiti marunggay. Agasamat nga men, jay insapli-saplit ni nanang kinitatangay. Ay, nakariin ni tatang ko Amang Marta. Mapan ka manan uminom, tatang? Ayan, Jenwang ko. Nuwang mo, kat no inlibas mo nga inlako iti.
Day naglakwan yaw, ininom niyo matlaang. Kasta unay arurod ni nanang ide, dandani pa'y mahay blood. Ay, di panabas ko. Apay, adda mapan niyo tabasan. Tingkalan, tagtabasang hindi bangkag. Agtabas kayo, di bangkag. Ay, nasken na makamula tayo, daila ko tayo anatang. Ay, aguray kayo man tatang. Rik na, mano nabara kayo pa'y. Awan mati guri-guri yaw. Ha? Umakala ko itinatang. Di may patarimaan tayo na iti balay tayo. But yatap na. Gerlay, nakaring ka din ni Tatang Mau. Wano na panmanan na ginaw. Bakit? Ah, Ay, intag mula iti bangkag no malinisak ti ruot na. ay, Gerlay. Agan ano ni Tatang Mau? Na. Day tamat nga ruti sa ludsudak ito'y bagit nanang. Ano agan ano ni tatang? Na, ay lakay, sa dinong ay ti papanam. Nang iti bangkag. Ay sumurot kayaw. Ano nga nanang? Iso ang nagbaliw. Ah, won, sumurot kami kin ni Gerlay. Ang aguray ka, tamapan ko pa'y nayunan jay mulak amarunggay. Nagadumot ti mulam nanang. Won atap no inton maan-anungan manan ni Tatang Mau. Adda pagsaplit taken kwa na. Anya lakit din nanang. Mayat gayam ti maan-anungan. Tagbalbaliw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.